Sa Mandaue City, Gidagsa sa Police Office ang mga tao aron mulukat og police clearance. Tinguha nila makakuha og government ID nga requirement sa pag-claim sa assistance sa kagamhanan sama sa SAP. Adunay live report si Nico Serino. Nico. Yaslan, sukad kagahapon na bantayan kining pagdaghan sa mga tawo nga mitunga sa headquarters sa Mandaue City Police Office aron mokuha og police clearance. Bisan kun miuwan kaganiha wa kini makabungkag sa linya sa mga tawo gawas sa Mandaue City Police Office. Nagkugi sila og pila aron makakuha og police clearance gikan sa maong opisina. Ang uban misayo pa aron maatiman dayon. Tungod sa kadaghan, makanunayong gipahimangnuan sila sa on-duty nga pulis nga magdistansya ay sa usag-usa. Nga ko lang hanginan nila sir, natuo lang sa gatong na social distancing nila sa mga guys o ba kay para ilar man sana. Rason sa kadaghanan, mukuha sila og police clearance aron nga makakuha og government issued ID. Gamit kuno kini sa pag-claim sa abag pinaagi sa Social Amelioration Program kun SAP. Kung nga kay ID, magkuha lang ko og police clearance kay umong ko'y ID. Ano sa ko namang hatag, ma'am? Wala po mi kay baw. Si Arman, mga alas 6 miadto sa MCPO headquarters ug mga alas 10 na nahuman sa proseso. Mara maingon sa kon. Tawa mo ko kuan balid ID. Oho, dayon. Mara sa magsugo. Ang dakbayan sa Mandaue nalakip sa second tranche sa SAP distribution nga gipasiugdahan sa DSWD. Sukwahi sa nahaunang pagpanghatag, karon ipaagi na kini sa financial service providers. Mao nga ang uban nangitag paagi nga makaproduce og ID nga gikinahanglan sa claiming. Gipasabutlan ni Lea Quintana, ang information officer sa DSWD nga tunasab sila'y giproseso lan nga ipatuman ni ining distribution labi na katong mga lugar sab lan nga layo kaayo sa mga financial institutions. Dunay proseso na nga giandam ang DSWD samtang katusang mga di maka-produce sab og valid nga government ID mamahimo sab kuno nga mokuha og certification gikan sa ilang barangay apan dunay porma niini nga gikinahanglan nga i-fill up sa SAP beneficiary. Gikinahanglan lang nga makig-coordinate sa ilang barangay official lan. Salamat, Nico Serino.